Ako si Ervin ginaingon, may asawa ko. Ug napugos lang ko nga mahitabo ta. Kay kamansay na ning kamot nga naay mahitabo nato. Apan mao na mahinuon ni karon ang naghatag nako problema. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Gay, gay. Lamihan yung pislit. May pako-pako ba? Ah, niya. Ni dire mong ugat ay nga narisa. Bay. Gay. Awa, awa, oh. Sakit, no? Sige, bay, sige, bay. Kana. Agwanta ha gamay kay may kining pagkalisa. Kaning ugata bay, kani. Nalisa mo sa ni. Kani. Ay, asa ba? Kani ba, kani. Ayaw ay, sa makailahi man ang ugat god. Ay, gay, gay, kasakit ano. Ay. Uy. Ervin, oy! Oh. Day. Ano man? Doon ay magpahilot, Bay, Ben. oy! Ay, ay. Bay, Ben. Ah. Pag ko Janet, ay, tawag nimo. Pag ko Janet, tawag nimo. Pahilot ko, no. Hoy, Ay, buyag taon ba yun? sa... Sa mga gawin. Ay, Ay, doon ako yung pahilot lagi ni Bo. Gano pahilot ni Bo? Noy, Mayo gang Tuon hilot lang ko. ko nung kasabay. Uy, Ay. pahuwan ra ba ko kadiyot dayda kay Poy, poy. last na lang ta ni kay si last ni si Biboldo ba? Uli sa ko kay basin manatog ligo ron akong asawa na. Yeah. Tukar eh sa di mong sakit si Ero, bay, ha? Okay ra man mo tukaring sakit sa ero bay. Di ako mga asawa nga kung pahimungtan. Di man ko mohilabot og laing babae. Di ba? Mayo, mayo, noon. Kana. Oh. Kana, mauna, eh. Oh, mana, bay, mana. Bilib- Ayaw sa kaligo ron ha. Kay maupay paghilot nimo. Ugma na lang kaligo. Oo, sige, bay. Dawata bayad ako. Bayad. Bayad mo kaglaing tao. Irong uy. Libre lang. Dako man sa kita ron. Ba, siya, matra. Day Ilay, kinsa mo tayong pahilot, Day Ilay, ha? Ang akong auntie Janet, Ang ba? Magpahilot ko no siya to nimo. Bak-o ba tong ligo? Oo, bagong Unsa? ligo, probido. Uy, si Janet ang magpahilot. Ay, patay. Ang babae nga naa magtrabaho sa beer house syudad. Okay kayo. Anina ta sa inyong gawas ha, Day Janet. Magdalan tag duha ka bangko. Kay may dinhi kahayahay. Nga naman di ay kun adto ta sa sud maghilot. Ay, ingon man gud ka nga wa diha imong ang mama. Lain man gud kaayo nga kitang duha sa sud. Karon pa ko. Unsa di ay ka? Bayot ka? Uy, di tang ko bayot uy. Halos kada adlaw man ganin ako mutuljak sa akong asawa. Ay. Adto na lang kita sa sud kay di ko ganahan nga maghilot nga ani sa gawas. Sige na, Arvin. Kana. Daghan kay nagpamaol diya, Irvin. Agay-agay ka lami. Lami nga sakit. Tagkan sa panuhot ning imong buko-buko eh, Janet. Kalami ana, oy. Okay na. Managhilot ang imong buko-buko. Og ang imong kamot og tiil. Hilutan na lang sa apil lang akong atubangan. Ha? Gikan sa akong ubos padong pasaka sa ibabaw. Ay. Dili pa dapit sa liog. Ay nalang dayo eh. Kay basig mahikapan ang dili mao. Oh, ato na ko eh. Ay. Aasa ka, oy. Ay, mo gawas na ko din sa inyong bayo eh. Human man ta kay hilot god. Oy, kuha asa ring bayad pa. Ay nalang ng bayad oy. Ay. Lamiag yun yung tiyan nito eh. Wa sebra. Nagpantira siya. Uli ko eh. Tukar din ka na sex na ko da. Pahimungtang ko itong akong asawa. Taon kini kapugong ko sa imong kaugalingon. Haskang lami araban ang Janet. Di na makasira oy kay wa naman ako trabaho og beer house. Tarong naman ang trabaho ron. Lami na ganito si Jeron pa. Pero, nagunhuna lang ko nga minyo ko. Mo nga, dali ko biya sa ilaha. Og, kapahimungtan ko akong asawa. Sa tanaw ka na bayanan, no? Gimingaw nagjirjir. Suwayan baka na nako ng panguyab, no? Nak? Basta, musugot lang. Apakas lang ko na siya. Ayaw na lang pagunahon ni Janet nga imong uyabon pa. Ay, Kay suwayan ko lang. paminaw ko, di na musugot nimo. Nak, nak. Batanon ang gusto nga parehan nako. Nak, Basta ka eh. suwayan lang nako, nak. Basin pa di og mukagat. Kung mukagat siya pa, ang imo na mo dili sa mukagat kay tikoko naman na. Asa ti ko? Mutuskik mo ni? Basta kay suwayan ko lang yun, nak. Suwayan ko nagtira. Ako'y biraan na niya. Ay, salamat kadako na sa nakita ron sa imong pagpanghilot dong. Mas maayo gyud di ay nga ikaw ang mobordo sa pagpangita og mga hilotonon, no? Ah, oo eh. Kung anhero ko sa bay, maghuwat nga dunay mangita nga magpahilot, dili ta ka kwartag dako eh. Mas maayo gyud nang ako'y manungko og kabayan. O bitaw, ang tuod kinindong. Doon na pito'y may anhi dinhi. Pag umangko ni samto, Janet? Naa na ba kuno ka? Patuon kuno ka sa ila kay magpahilot siya. Ay, una ra eh. Kurtuso to no. Jir-jir to. Kanihan nang tukar akong gana eh. Tanang day, lami na kaayo day. Uy, di pwede, uy, girigla ko dong. Karon pag yun. Murag gidangat. Ato na nako si Janet oy. Ako siyang hiloton. Ay, ahak. Lami agyud ni jiro-jiro eh. Ah, si Janet. Klaro ra ba kaayo nga di magpahilot ang iyang tuyo nako. Magpajir-jir to siya. Ah, bahala na niya eh. Siya nga akong pahimungtan karon sa akong gana. Bahala na ni. Uy, uy, Janet. Naghubo ka man gud. May ano Oh, mo eh. okay na. Tugan mo eh. Bugo ba jud kayo? Yan na, ibog man ko nimo. Jerjer, nako. Hmm? Sige na pa. Uy, agay, agay. Giga ko sugihagkan mo guguni mo. Muta ni mo eh. Gusto di ka ha? Pasawata sa katre. Bahala Mangita na. ta. Sige na, mangita sa ta. Ah. Ay, pagunitasan ko sa imo, ha? Ah, wow, pataas. Kaswerte sa imong asawa nga nakabana nimo. Ay, kalame, kalame. Ala, ano? Uwas ang gana ni mo. Oh, nagigil. Gigilig lang akong asawa. Ervin! Ervin! Ah. Ah. Ay, Janet. Kalit lang ko tunga diha. Miali sa akong agianan. Dapat lang, nga alihan ka. Ano man? Bayta na, sige na. Pahilot ka? Di ko magpahilot. Magpa-charger Uy, ko. di ko eh. Tana pa. Di ba, igo na to nga, nainahitabo na to kausa. Tana sabay. Gusto ka, ha? Gusto ka? Saman. Isulti na ko si mong asawa? Kundi ko ni mo Georgeron? Tana Ay. pa. Ah, gusto ka mo ato ko si mong asawa basta di ka mosugot. Sultihan ako siya nga gi-gerger ko nimo usa ka adlaw ana. Janet!